Uy, pining may parta. Uy, sus. Ako na huna naman sa taani og pamaligya sa ato ang mga tinaguan diyan. Uy, kuda na ipaningil. Mo ikyas ta. Mo tago. Sao naman lang ni. Uy. Ay, di siya magsilbig di ko man trabaho ani. Sus. Daghan ra pa na akong gipang utangan. Uy, kana ra bag mga linding. Ang wa na lang jud nako maluni no. Kay ang purlo na lang jud. Sao man ni nako ha? Ay. Ay pasin na nako palgang swerte sa unahan. Ay. Ay, wa jud ko na palgang kayo. Len! Asa ka. Maulit ako sa mua sir ba? Mauli ka. Mura namurma na lagi ka. Mura magpadong kalakaw. Mao lagi na nagsugat pantayon saan maninga. Alam na. Nagtagbo mo jud ako ang dalan. Ay. Anam gina. Di na pwede mo takas ang mga utangan. No? Wala kinsa mo sa ingon ni mo sir nga matakas. Kani ka kumutakas. Uy, sorry kay ha. Gamay sa kong utang. Amagad. Lain tamil ra. Mo lagi gamay ra ada lagi. Wanang karon, tingdata ron nimo, bayad na kay gamay ra kay to. Ang uno. Lunes man deron tinghatag mo deron sa. Ay mas sila nalimot gay ka. Sos na gani na ako para mo remind nimo. Oo, lagi man na kasabot. Sar. Ha? Hangyo ang sa debit ka next week na lang balik. Next week. Isa man nga tingbit tayo jud apiki. Mao bitaw no? Mao gyapon ang istorya hato ni Agi, di ba? Pero sila wala na kay laing style ni ay. Oh. Ay, bayad na. Ay sig style kay mao ra nang atong aging semana kung nadunggan gyapon. Sa man yun, sige bay. Hala. Sir, si Bibi am. Oy, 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 oy. Hoy. Lagi ko sir. Bayad nga no, dagan mo ka. Pagbangi ko ninyo mga Mars. Hunting ninyo. Dili, wala man yung hunting na ako. Pusin ko. Dili, tutuloy ka na po. Mga ningin. Kasi sir. Wala pa ka na. Naku, utang niya sa loan ba na? Ba ako kabayan? Ay, apil mo dagan utangan. Samantala, ko. Ay, mo na providing in tanlo. Ang laroy. Ang amoy. Yaman ko gigukod. Dagan sa ka. Bayad sa utang. Wala kay pamuhay mo lang bayad laroy. Wala ko pambayad sa unta man ni Sara. Saon. Naturo sa ako may ngita kagpagi ang bayad. Wala ko pambayad. Pare sa opisina. Panubag ito sa opisina. Dili ko. Dili ayo.